Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Kung doon na kay ihatag na suwat sa usa ka lalaki, unya, gisiun ang maong suwat sa lalaki. O sibuti pasabot ini? Pagdumot. Pagdumot? Nagdumot ang mga lalaki sa naghatag sa maong suwat. Grabe nga pagdumot. Kung mauna, nagdumot si Noy Fernan kang mama? Mahimong masayop ko, mahimo sa nga dili. Kung mauna, kinahanglang akong mahibawaan kung unsay gisuwat ni mama ni atong Fernan nga iya maning kikisi. Klaro na kayo nga nasuko ka ng Fernan sa imong inahan iya. Ug unsa man sab ka ang nasukan niya kang Mama Amalia? Kanang Fernan lang ang makatubag nimo ni anang imong pangutana, Inday. Paryente ba sa imong inahan ka ng lalaki nga mikisi sa suwat? Ambot madam, dili man masulti nga akong inahan sa ilang relasyon. Mao ba? Ni anang gi-order kong pagkaon. Mahimo bag mag-share na lang tag table? Sure. Sige, samtang magkaon ko, ipadayon ka ng pagsumpay-sumpay nimo sa nagkising suwat sa imong inahan. Mao ka na, tiyo. Dasa po ni isang ubang gisi sa suwat. Iya, gyudaning gihakop. O, tiyo, nagilak man ganito nga namunit sa nagising suwat? Kahig, oo. Kining, tiyo, ganun mo masaning gigisi-gisi, tiyo. Ayaw nagpangutana. Makagawas ka na. Gusto na kong mapahuway. Yes, nasumpay na nako ang nagising suwat. Pero, putol lang. O, sa may nabasa nimo diha, ha? Ako basahon na. Dear Fernan, sorry. Putol, mobiya ko nimo. Putol, mobalik rako. Putol sab. Nga sa akong putol. Unya, kapa, isaad, putol. Ay, naunsa naman ni, uy. Di ba masabot ang nasumpay na kong mga gisi sa suwat, uy. Pero nagsorry ka ng maong suwat. Klaro kayo, di ba? Nagsorry ang imong inahan ni Anang Fernan. Usag kay sa ni Mama Anang Noy Fernan? Kung ako pa ikaw, mangutana gyud ka ni mama nimo. Patug-ana siya sa tinuod nilang relasyon ni Anang Fernan. Sa maling nagising suwat, oy. Di pa ni masabot. Bay, Nando. Wa na ka sa puta, bay. Isapot pa. Ay lang kasuko na ko, good. Di ko kabaliban na ito po ni sagod. Kaya maom niya akong trabaho. Mag-atiman sa mga guest. Uy, usam na imong gikyan sa yuta. Lah, nagisip na gina suwat. Kang gisip na suwat nga gigisi. Ayaw na lang pagsusi. Ayaw lagi po sa bailando. At ang basahon, usam na gikyan na ni Sara. Di, oy. Ang suwat ni nga gigisi ni Tio Fernan. Sa? Uy, nagisip na suwat. Anong iyam nang gigisi? Ambot lang. Uy, unya. Kumusta naman ang imong hapunisa? Si Natsumi? Para sa hotel. May pahuway na akong love. Sa? Si Love? Abi ni mo bailando, nagkasiguro na ako nga nahigugman ako. Uy. Huwag kinsa masay gigugma ng way buot ni mong kasing-kasing, ha? Si Ma'am Natsumi, kahumot kini bay, uy. Murag mutuho akong laway kung magasimbot ako sa baho ni Ma'am Natsumi. Hilom di ay. Basta, nakahukom na ko. Kaukom? Kaukom sa unsa? Nga magpagwapo ko pirmi, magpahumot ko pirmi, aron magustuhan ko ni Ma'am Natsumi. Kung gusto ka maghikaw sa kawahian, nahala. Patuyang si mong gibati. Pero kinire ako isulti nimo. Ha? Timan ini. Way lami ka ng mga hapon.
Aw, bahala ka. Basta ako, nakagusto dyan ko ni Ma'am Natsumi. Aw, bahala nagbaliwon ko. Bahala nag-inyo ko katawan. Manguyab dyan ko ni Ma'am Natsumi. Unsa? Natsumi, nganong nagsige ra makagtutok niya ng gisumpay mong suwat, ha? Nahasol ako ining suwata, madam. Mawa lang ka ng kahasol ng imong gibati kung mangutana ka sa imong inahan. Kinahanglang makuha na ko ang ubang bahin ining suwat ni mama, madam. Nga nahibilin sa ilang ni Fernan. Unsa? Mubalik kag lakaw? Dili. Excuse me, madam, ha? May tawagan lang ko. Unsa kay mayong kulor sa kong buhok, Bailando? Oh, ano magpakulor masag ka sa imong buhok, ha? Ano mo sabot kong kagwapo? Hoy, magpaupaw ko kung tagdon ka ng hapon nga imong gingon. Ngiga. Ay. Excuse me, ha? Wow! Unsa ka, Berning? Bay, nanawagsup na ko akong my love. Excuse me, ha? Hello, ma'am. Moshi. Uy, kulain mo, uy. Nganda mo ko ni magbusimos. Wa ba kang hanlig mo si Mos? Ingon ko, moshi-moshi. Hello ba? Aw, limot ka da. Musimos man diya yung hinapon sa hilo. Klami. Hoy. Adto mo pang igat-igat sa layo ko. Ma'am, how are you? Okay naman ko. May favor lang kung pangayoon ni mo. Secret ni ha? Ay, unsa mo na, ma'am? Ay, basta ikaw, ma'am. Bisag buwan, akong ihatag ni mo. Balik ka sa bahay ni Noy Fernan. O kuha ang ubang gisi sa suwat nga gigisi niya. Unsa? Secret lang ni ha? Kung makuha na ni mo ang ubang gising bahin sa suwat ni Mama, tawag ka dayon ko. Okay? Sayonara. Sayo na ka na? Uy, ma'am. Hello? Oh. Unsa man ka? Namisiga man ang mata ni mga? Namisiga ni mata? Sa may gisulti sa buisit nga punisa. Secret? Hoy, Erning. Amigo magkata. Imo din ang isikreto na ako. Kwan. Miingon maka nga suwatin ni Fernan kanang mga gising papel nga imong gisold sa bulsa, no? Oo, bitaw. Anong tana man ka? Mao na gisugo ni Ma'am Natsumi nako. Sa? Sa may sugo ni mo? Ipakuha nang nabiling gisi sa suwat nga gisi sa imong uyuan. Unsa? Pauma ko na, baby. Ako nang ihatag ni Ma'am Natsumi. Dili. Unsa? Di mo ihatag? Dili. Eh, bay! Pauma na ko na, bay! Hoy! Imo suwat nga imo. Kung gusto ka. Usa? Ay, wa pa man gid manawag si Erning. Nakitaan pa kaniya ang suwat ni mama nga gigisi ni Noy Fernan. Misamot naman noon akong kaikag nga mahibaw sa tibuok na unod sa maong suwat. Pero, si mama, kinahanglan magkasulti mi si mama. Nagagasukimasu. Andamon ko ang imong pagkaon. Oh, Ginoo ko. Sinatsumi magkakining nanawag. Ogenki desu ka? I'm okay. Sinatsumi ang nanawag. Excuse me. Hello? Hello, Natsumi. Nganong nanawag ka, anak? Ati manon pa na ako ang imong amahan. Ma, unsa man kayo suwat sa imong suwat para atong Noy Fernan? Oh, ha? Natsumi, ayaw na lang pangutana. Pero ma, nasuko si Noy Fernan sa maong suwat. Ugwa niya ni basaha. Unsa? Iyan ang gigisi, ma. Gigisi-gisi o kilabay. Unsa? O buta si Fernan, ma. Unsa? Buta? Dili. Nga nawa magkamasulti na kong daan nga buta si Fernan. Dili siya buta, Natsumi. Buta siya, ma. Buta as in blind. Mamasultihin na lang kung
unsay suot sa maong suwat, ma. Unsa? Kalimti ang maong suwat na sumi. Sige, bye. Maria? Anda mo na nako ang imong pagkaon, Hiroshi. Nganong dili magid mosulti si mama sa suot sa maong suwat? Oh, husto. May lain man di ay siyang suwat nga gibada para nako. Nirang suwat. Miingon si mama nga unya na ni nako basahon kung mahatag na nako ang iyang suwat ni Noy Fernan. Okay, ako naman ning nahatag. Ako na ning basahon ang suwat para nako. Para ako gid ni. Ako ning basahon. Natsumi, anak. Karon nga nahatag na nimo ang akong suwat kang Fernan. Kalimti na ang maong suwat. O kalimti nga nagkita kamo og si Fernan. Nagmahal mong mama, Amalia. Oh, maura ni ang suwat ni mama nako. Nanugon lang siya nga kalimtan nako ang suwat. O si Noy Fernan, kung mahatag na nako ang iyang suwat, para ini. Ngayon dili lang lang gimusulti si mama nako kung unsa sa iyang kinabuhi kana si Fernan. Sige na, bay. Huwaman na ko sa suwat ng gisi, bay. Ako na ning gilabay. Usa? O paita sa limo, bay, oy. Higayon naman ang tadi nga magasuod mi og si Ma'am Natsumi. Nakaw na, Erning. Pauli na sinyo. Pauwi na ko. Ay, kagang! Niya sabay. Wow! Nanawag og balik ako, love. Musimos! Nakita na ba nimo ang bang bahin sa nagising suwat? Oh, pero wanin ako. Hain mo dahil ni. Niya ni Bay Rolando. Yang giustis ang nagising suwat. Kuha agi ka niya, Erning. Kuha! Usa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!